maaksyon, pinusilay ug makalingaw. Pipila lamang kini sa mga ma-experience nimo kung mosulod ka sa kalibutan sa airsoft. Usa na ang airsoft karon sa mga highly anticipated team sports sa nasod nga makahatag gayud o pulis o sundalo feels nga murag ada-agyud ka sa engkwentro. Alang niya na mga kapuso, atong siron ang storya sa Newbie CDO, ang usa sa mga di basta-basta nga grupo sa airsoft dinhi sa atong nasod. Sila lang naman ang kampyon sa bag-uhay lang na human nga Fight for Freedom 7, the finale competition. Atong makauban si Kenneth Las 12. Hello Kenneth, mayong buntag ug dayon dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Okay, daghang salamat kaayo GMA no. Maayong buntag day tanan sa atong mga viewers. Og sa makakaron sir, okay ra gyud kay ko og na-feel nako ang kabugnaw dinhi sa Impasugong Bukidnon. Alright Ken, atong hisgutan kining grupo ninyo nga Newbie CDO. Unsa ba kini nga grupo ug paunsa ni namugna? Okay, ang Newbie CDO sir is composed of different people coming from different groups sa airsoft. Unfortunately, ang ilang mga grupo kintahay ilang main team is kibali nangundang sa ingon nga hobby tungod kay nga busy. That's why ang akong amigo nga si Darnel Pugay nag-create o grupo nga kanabang mga gusto pagid mo duwa balik sa airsoft. Mo nang namugna ang Newbie CDO. Nako, airsoft gyud ay ang nakapausa sa inyong grupo, which is good sab sanglit usa kini ka team sport. Tuod alang sa ato mga kapuso viewers karon Ken nga medyo dili familiar ani nga sport. Pwede ba nimo ma-explicar kanamo kung unsa kini nga sport ug unsa ang sagad nga rules niini? Okay, so ang kaning airsoft man gyud mga higala no. It's a team sport and considered as an extreme sport na pud ni karon tungod kay makita gid nimo ang kadaghan sa adrenaline nga magawas sa imo every time nga moduwa ka. So simple lang ang mga pamaagi niini unsaon pagduwa no. So kinahanglan ka og gears og imong unit nga airsoft in which dito natay limit nga 450 FPS lang. Og nig mulapas ka na dili na pwede duwa. So daghan nga mga tournaments sir nga basi-basi ang ilang kanabang ginatawag nato nga objective. Na capture the flag, na i-rescue the hostage, pero diha gid nimo masukod ang kalig-on sa grupo if kung unsay mission nga ginahatag is ma-perform nila and makuha pa gid nila ang kampyonado. Di gyud po basta-basta nga sport sanglit masulayan sabang imong katakos physically ug mentally. Kini nga sport Ken, dako basab ni og gasto og ikaw ba mismo unsa pod ba ang makonsidera nimo nga benepisyo o kalipay nga nahatod sa airsoft sa imong kinabuhi? Munang pangutana gid sir nga if you're going to play this game kinahanglan gyud ka og dako-dako nga budget kay syempre mo palit pa ka sa imong pusil. Magpa-assemble ka pusil karon nasa 10,000 pero naputay medyo barato-barato lang mo kantidad og mga 9,000. Napakay mga armor nimo, imong mga kanang mask lang yun. Medyo dako-dako pa. So, more or less, minimum budget if gusto mo mag-start og airsoft, nasa mga 20 mil yun siguro kapin, 20 hangtod 25. Kana sa sir, di mo gud namo ma-test gud ang among camaraderie, among teamwork, especially if manulong mi sa mga lagyo nga dapit. Isa ka example ni Ana, ang dinhi sa bag-ulangan na human nga tournament dinhi sa Malaybalay, nakita gid namo ang team effort sa matag usa. Though different ni og kana bang from different places mi gikan no maisa na mo tungod ani nga hobby and then mo gid kana ang banding namo as mura na pud mig pamilya. Nako, for sure daghang mga kapuso na ang gusto sa mo experience ni ining sport nga airsoft. Busa Ken, na ba kay mahatag nga mensahe o tips ngadto sa mga buot sab mo engage ni ining nga sport? Okay, daghang salamat Sir Sai. So sa tanang gusto mo duwa og airsoft, ma-visit ninyo ang among game site nga soon to rise diha bag-o sa Kanituan, Cagayan de Oro City. And if gusto gyud mo muduwa, please do PM Darnel Pugay mo na yung Facebook and also me Gira CDO. Makita na sa mong mga Facebook page. So ang isa nako kay advice pod is invest on your gears, your unit and your safety. So mao kana. And gusto po na ako i-greet na ituod ang Newbie CDO, also Latos, and Persa Mindanao Airsofter. Daghang salamat Ken sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power sa inyong grupo.
Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.